Hi everyone! Maadjong gabi. I'm taking a break from my traditional gift wrapping because it's Christmas. This year, medyo okay na, no? Magtapok-tapok na ta. And I'm so happy nga maka-wrap na po ko gifts. I've been doing this for long time already. January pa lang, ang maginahinay na kong pamalit o mga pangregalo. Okay? It's not really expensive. Kanang, di man taka-afford na, no? So, di na to kabuton. Ang dili na to makabot. So, sigon lang, no? Sanay ma-extra gamay sa tong sweldo after all the bills, after all the mga bayron nun. Save kamay, and then naay mabilin. So, mamalit ko og pangregalo para sa Pasko. Kay og December na mo palit, magbugat na kayo sa bulsa, no? Kay magdaghan po tagas-tuunon kung Pasko. Daghang manaygon. So ato pong ibahin-bahin ginagmay ang atong mga blessings. During Christmas time, sa gamay pa ko, may numdum ko sa akong papa, si Papa Florentino, during our time together, katong gagmay pa mi, during Christmas, he makes it a point nga magahin siya og something, no? Kung na siya sweldo, katunga ana, iyago nang igahin para sa manghatag, no? Manghatag na siya every Pasko, especially sa iyang mga kaigagawan. Mangnaygon pud mi, no? Ubanon pud mi usahay, ubanon mi niya na may tricycle sa una. Manaygon mi didto sa Tagbilaran City sa iyang mga kaila. Unya, ang among dinaygunan dili maamo. I-share, no? Kana among dinaygunan, bahin-bahin na i-share pod, no? Namo sa mga silingan, sa mga kaparintihan, ing ana, no? Ang amo ang naandan nga Pasko with our Father, no? Manghatag yun na siya kada Pasko. So nagtubo mi nga with that thought in mind nga someday, somehow, amo pong mapadayon ang iyahang maayong nasugdan matag Pasko. By example, nagets na mo ang iyahang point every Christmas nga manghatag. Di man mi dato, di man ta dato, no? So, ana naman pong panahon sa Pasko, doon na tayo gagmay bonus. So, blessing, grasya, angay i-share, no? Og mo po na gibuhat sa akong mga manghod. Di lang sila magstorya, even na akong manghod nga pari, no? Every birthday niya, okay, December 24 man na siya na tao. So he makes it a point ni mo share siya, no? Di lang niya ipahibalo no announcement, mag-store up na siya food sa iyang car kung nasa sakyanan, suroy-suroy, suroy-suroy, libot-libot, kung asa man siya na-assign, suroy-suroy, libot-libot, manghatag, especially katong mga wala intaw gikaon, no? Nga matulog na lang nga walay gikaon. So nga na mi pagdako sa amo ang papa. So karon kay medyo na okay naman, no? Na okay naman ta. So balik na po ta sa dating gawi. So mao ni, no? My whole year's worth of gifts from January to December nako napalit. Okay, ang uban nasa boxes pa, wala pa na ako na opened. Nagkadaiya lang gid ni siya bisag unsa, mostly mga sinina, mga t-shirts, mga Tupperware products, mga sabon, mga bisan unsa na lang, mga butingting, no? Aron lang natay mahatag, no? Kalipay nako ang mag-wrap
og manghatag gyud labi na og Pasko. So mao gini akong gi-career every Christmas ang mag-wrap. No, sa panahon sa pandemic, medyo naundang ta kay bawal man adto ang tapok-tapok, so bawal ang connections, no? Bawal ang face to face. So karon medyo okay na. So naulian na and nabalik na pud ko sa ako ang dating gawi nga mag-wrap og gifts, no? Gusto lang jud kog maghago-hago. Naman untay mga baligya nga wrappers na, no? Kanang gift bags. Pero gusto lang jud ko nga ako'y mag-wrap, no? Fulfilling, no? Nasa akong feeling gid nga fulfilled gyud ang kompleto akong Pasko kung makarap ko og gifts. Char. Hey, I'm so glad Ate is helping me wrap tonight para dali ra mahuman. Thanks, te. Of course, kung ang usa ka butang nga himuon nimo atabangan og paghimo, dali ra jud maghuman. Okay? I'm so glad my niece is helping me kay murag di jud ko mahuman ni usa ka adlaw, no, sa pag-wrap. Nag-start gali ko nag 7 PM ug amo na lang jud giundangan pag 12 midnight. Bisan og tigwang nako, no, I still believe in Santa Claus. Not really the Santa Claus nga human Santa Claus, but the idea of Santa Claus, the gift giving, no. It's really immaterial kung kinsa si Santa. But the idea itself, the gift giving, is what I am really excited about. No, labi na og katang imuhang tagaan dili ka balo, no, nga tagaan di ay, and kanang og ikaw pod mismo wala pod ka nag-expect og something, anything in return. So that's the idea of giving. Without expecting something in return. It's sharing our blessings, no? Misan pa man sa kapit-o, sa kinabuhi, mga panahon nga gipit, pero daghan pod ang mga panahon nga dula tay mga blessings, no, gikan sa Ginoo. And because it's Christmas, it's only right nga atong i-celebrate ang Christmas for the gift, the gift of Jesus in our lives, no? We join the whole of Christendom in welcoming Him into our hearts and thanking Him for all the good things He has done for all of us. Pwede po thanking Him for all the not so good things which happened in our lives. Wata kabalo nga gasa pud to, no, nga gipa-experience po ta og mga kasakit, mga kaligut-gut, mga pag-antos sa kinabuhi para matest kung unsa ta ka strong sa atong pagtuo, sa atong faith, no. So di ta mag-worry. So it's time of merriment, welcoming the birth of our Savior Jesus Christ. So, back to wrapping.